Hello mga ka-listeners, maayong hapon o ang oras alas alas 5:13 sa kahaponon mga ka-listeners, og nag-advance na lang og video kay kuan sa tawag ni basin og ma-edit na ko to nya mga ka-listeners ang mibalik ko tong Nemo part 13. Naka-copyright magud mga ka-listeners. Edito nagbalik no mga ka-listeners ang drama. Kay naka-copyright jud tungod sa music ba nga gisapaw ito sa drama. Nya naka-copyright jud ba. Na-edit na ako ang kining 13. Part 13, na-edit na sa nako ang part 14. Ug ang munyeka sa nahuman ako edit ning tulo. Problema kay naka-copyright jud ang kining nibalik ko tungod nimo no. Duha ka buok 13 ug 14 copyright. Usbono nag-edit. Nyang munyeka wa pa ko ka sure maka-copyright ba kay ga-processing pa man diri sa bago pa nag-i-upload ba. Pero wa pa na ko gi-public mga ka-listeners kay para unay copyright delete otro nag-edit nya vlog na like ko lang mga ka-listeners no ma-okayhan na ang gakuan sa lang ko labong landag pa ba vlog ko daan kay basin magabihan jud ani og upload siguro or makadlawunan or mabuntagan balik kay daghan mag-copyright. Pero sunod ning video mapaminaw na ninyo kay advance man ato ang vlog mga ka-listeners. Pero human aning video di ay mag-edit pa ko. Mag-edit pagbalik, magtanggal sa mga copyright ba. Muna nga paybalo na gudaan ninyo nga daghan jud copyright ning drama hagid labi na love story daghan kay copyright isapaw-sapaw sa drama ba. Kanang mag-istorya bitaw. Muna kinakutihan editon. Balikon jud natong edit kay para ma-okihan sa YouTube kay alkanse man pud di editog tarong may ads ang ads ito mas tag-iya sa music no? Gamay ra kay music ang maka-claim sa ads kay ang kita ang tag-iya man sa music no alkanse na balikog edit na lang mga ka-listeners para dili masayang at paghago og edit ba niya balik-balik og edit niya taas naman itong vlog mga ka-listeners. Wala sa tayo shout out no kay para maiba sa itong background ba. Okay, paminawan ninyo sa pa na ito ma-edit, paminawan ninyo kay matik naman paminawan ninyo ang part 13 sa Mibalik Ko Tungod Nimo. I can't remember when you were there. Ug karon mga higala niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibalik ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Unsa man na? Pagunita ko si mong bukton ha. Tingaling matakil po na sad ko. Gunit lang. Kining tubagagid ang ako pangutana ha? Unsa lagi na? Dili man ka na binuang. Dili ni. Tinuod na ini. Unsa lagi? Mutuo ka bag. Reincarnation. What? Reincarnation good? Nahuman mamatay ang tao, mahimong musud siya sa laing lawas. Or mahimong musud siya sa usa ka mga nakay. Aron siya mahimog suog magpakataw balik. Are you serious? Mutuo ka ba lagi, Misty? No. Dali na oy. Magaligo na ta. Dali na Glenn, mga ligo na ta. Naligo na bitaw ko ganiha, ma'am. Mga ligo ta.
Unya ato silang padulaan. Ngayon, gibira ra ba ni Misty si Primo? Muadto na ko sa kwarto, ma'am. Mag-ilis ko. Kay ako pang atimanon ang pagkaon. Taon sad ni Glenda. Gisakitan gid siya nga nagtanaw sa duha. Ngano si Primo pamansay na ibka ni Misty? Dili ko makaantos nga magsudo nila duha ni Primo og Misty nga nangaliko. Naluoy ko sa akong anak. Kaya dako gyud ang iyang pagtuo nga may pagtanaw si Primo niya. Unsaon sab ka na ko pagtugan ni Misty sa among relasyon ni Primo? Unsaon man? Mapuang man ka ako ini. Boseng ko po. Kanihan ang mga sige tutok sa mong cellphone? Nangita lagi kong post gikan nila ni Misty. Nga nangaligo sila sa beach. Nag-enjoy ba? O, wala kayo bita, Boseng? Ano magsige yung kagpangutana po eh? Nakalangan lang kasi akong gibuhat ha? Aw, tabangan talagang kag pangita, Boseng. Oh? Friends mo, Misty? Wa mo kayo kung kailan niya, Boseng. Yawa po siya pakailan ako. Usaw mo pagka-friends. Oo, mandiyan na nga nang utabang mga kat. Aw, anong di ko ka masuko? Lakaw ra sa mong trabaho po eh. Lakaw na! Pasagdi ko din eh. Magkadugang ka sa kong sapot ba? Sige, atur ko ay. Ilan? Nimal di ini eh. Bisag sa account ni Glinda. Wasap i-post ang ilang pagsaulog sa birthday party ni Misty. Sumagay akong buhato na. Suruyon baka na ako ang tanang bitch. Oh, ayaw lang oy. Tingalig, magkaluhod na sab ko ini. Happy birthday to you. Thank you, everyone! Ako na kong pasalamat sa akong one and only mother dear. Nga supportive kayo sa akong mga plano. Maglen, thank you, gid kaayo. Og lain sa ako pasalamatan, and I am very honored to have him as my special guest. Bisan og busy siya, gani may project siya sa Manila pero mianhigid aron makigdoyog nako sa akong kalipay, sa akong birthday. Akong pasalamatan ang akong hero, Engineer Primo Mirasol. Prim, please come forward. Misty, anong ibo mo kong gipatawag? Patabangon ko ni mo blow sa mong cake? Ako tikang ipaila. Mga BFF na ko. My hero, Engineer Primo Mirasol. Ha? Kiss, sabay mo kiss. Ang hero, bukis yun sa silibran. Okay, Raka? Prim? Happy birthday, Misty. Sorry. Oh, okay ra, uy. Okay ra. Palayo dayon. Kay nagtanaw ra ba si Misty din yun? Nga itong paborito. Dali, malayo ta. Ayaw lagi ko niti ang akong kamot. Malayo na kita. Prim! Parisi ko! Ganahan ko masayaw! Dali dayon! Parisi ko! Wow! Makamaod ang musayaw ang akong anak. Kani adto pa, ma'am. Dili ba? Ikaw untay iparis ni Primo?
Mag-CR una ko, ma'am. In town usab ni Glenda. Nahibaw ko. Gisakitan siya. Girls. Misty. Muuna ko ninyo, ha? Ha? Muuna ka? Ako lang gihatagan og importansya ang imong birthday. Pero may tiwason pa kong trabaho sa Manila. Apit na magud mahuman ang gitukod kong kondo. Nahibaw na si mama nga muuna ka? Ikaw na lang isulti niya. Wa mo siya din eh. Ay, kadiyot. Ako sa paybaon si mama. O niya si Tita Cedes? Mukoyong na ko si mama. Abi na ko continuous ang kalipay nga akong gibati da. Ay, kadiyot ha kay. Akong paybaon si mama nga muuna mo si Tita Cedes. Adto na si Primo? Muadto pa siya sa Manila. Ma, please. Suwayik po kong si Primo, Pi. Misty, trabaho ni Primo ang hinungdan sa iyang pagtiya. Tingaling may contract ang iyang pagtukod sa kondo. O kung dili kaabot si Primo sa due date, makabayad siya. Ha? Be considerate. Iya kagong gitunga karon sa imong birthday. Pasag di na lang siya nga mubiyag. Mulakaw na siya. Dali, ato siyang atuon. Klaro kayo sa dagway ni Misty. Nga wa si mahimuot sa imong pag-unagbiya. Naluoy na kay kong Glenda, ma. Klaro kay sa hitsura ni Glenda nga nadismaya siya. Nawa madayon na nga pagsayaw unta atong swing. Dili na ko gusto nga mahiubos pag-ayos si Glenda. Nakabantay bitaw ko. Mao tong midali siyag biya. Ako magadulta siyang sundon. Magkadako untang gubot. Kung mao to'y imong gibuhat. Naksakto na to imong gibuhat. Na-enjoy pag-ayo ang birthday celebrant. Ang gusto na akong ma-enjoy, ma. Mausik Glenda. Na-enjoy ka ba sa imong party, Misty? Enjoy kaayo, ma. Musamot unta kog ka-enjoy kon. Nakidungan pa si Primo sa pagpauli nato. That's enough, my girl. Miadto si Primo. Nakigjamming siya nimo sa dagat hangtod na sa pagsayaw, di pa? Nindot kayo masayaw si Primo, mano? Nindot siyang modalabi na sa swing? Ngayon ka ayaw mong parison. I'm so tired. Muna na ko sa kwarto nimo, ha? Murag, wa man kayo ka maligo dito sa beach, ma. Pilaragoy kaligo og tiguang. No, ma. Don't call yourself old. Tiguang. Ingon man gani ako mga BFF nga maguwang ka na ako. Mutuo man kanila. It was just a compliment. Hindi lagi. Tinuod man sad nga mura lang ka na kung maguwang ba? Dili na unya kumutahod di mong mama. Mag-ate na lang unya ko nimo. Oh, cute. Okay, mapaway na ko, nak. Okay, ma. Thank you, ma. Kanindot nga. Napahimutan na ginagawa akong buko-buko sa katre. Oh, may nanawag. Si Primo. Kadiyat lang ha. Manarang kauna ako sa bultahan. Misty? Oh, ngayon ako gang mangkama. Doon naman lagi kayo bagong cellphone ba? Para na sa akong mga clients, Misty.
may gusto mo unta tong may gusto unta kong tawgon. Wow! Ganahan ko. Oh, si Primo lagi ni. Ako siyang client. Please, mahimo ko na bang makuha ang maong cellphone? Nanawag nimo si Primo? Wa ko masayod kay pagbagting sa cellphone. Mausay pag-abli sa pultahan. Please, Misty, ihatag na ko nga akong cellphone. Doon ako'y tawagan. Niang imong cellphone mao. Thanks, anak. Pero, nagduda paghihapon ko. Unsay imong gidudahan? Basta, Misty? Misty, asa ka man? mubalik ko sa kong kwarto, ma. Oh my God. Nakalitan ko sa nahitabo. Huwag ko masahilod sa ako buhaton. Kinahanglang delete na ko ang among mga post din ni Primo. Kuning i-delete ang tanan kung unsa may naadin niya sa among conversation. Oh my God. Nakalitan niyo ko. Gusto na unta na kung ito gani Misty ang among relasyon ni Primo. Pero marag wrong timing yun. Nakalitan gid ko. May balik og tawag si Primo. Ako nang tangkahan ang pultahan. Idala na kong off ang cellphone kay nadungog na ko ang tingog ni Misty. Nagduda na si Misty. Iya magkong nakita ang imong picture sa cellphone. Wa din mo mahipos ang cellphone natong duha? Ako untang tupag ko ng imong tawag. Pero kalit nga misud si Misty. Naibog siya sa cellphone ug iya ning kitali pagkuha. Ug iya nakita ang imong picture. Mao ba? Imo ba siyang gituganan? Maglisod ko. Kay giharian na sa sobrang duda si Misty. Midali magkaligawas sa akong kwarto. Tingali bayag mo sukol si Misty nimo, Glenn. Mao gini akong gikahadlakan, Primo. Dili na ko ma-imagine ang ako bationg kaguol kung tuliso ko na ko sa akong anak. Kinahanglang masayod siya. Nasawa pa siya. Daan at ang dunay relasyon. O galing lang, nagsamok-samok lang yun ang kamatayan. Katong disgrasya mo'y nakaingon. Dili ko na gamiton ang cellphone naton duha. Dili ko punaan ang duda ni Missy. Imo mo ka siyang tuganan. Tumanon ko akong gisaad ni mo. Nakalitan lang ko kaniya. Huwag ko masayod ko noon sa'yo akong buhaton. Relax lang, na. Dili ingon niya itong higayon nga mapasabot ko ang akong anak. Sa ako nang gikaingon nakalitan ko. O wa makapangandam ko noon sa'yo akong itubag sa sudyaon niya ni Misty. Okay. Nakasabot ko si mong gibate. Paghilak, ha? Musamot nga dagun ka sa katalaw. O bili mapasabot pag-ayo si Misty, ana. Ayaw ka pala ka. Saktong higayon na gina nga akong ipaabot. Ipasalig na ako ni mo nga dili na ni magdugay. Gusto ko na ikaw ikauban sa tibuok kong kinabuhi, Glenn. Ikaw mo hinundan na nung nagpahimugso ko balik. Ikaw mo akong kinabuhi. Si Glenn damaning nanawag. Glenn, nanawag lagi ka. Ma'am, naa si Misty? Wa man. Nga naman di ay? Nagduda na si Misty, ma'am. Iya magkong nakita nga akong cellphone nga. Para ragid na mo duha ni Primo. Mao pa. Hinuon, wag yun makita ni Misty ang mga pictures na mo o mga conversation sa mga cellphone. Iya ning giuli na ako. Pero, nagbilin og sakit na poong. Nga nagduda na siya. Glenn,
Panahon na tingali nga imo nang pasabton si Misty. Mao gyud ay ako buhaton, ma'am. Nanawag ko kay pagawas ko na ko aron mag-breakfast mi wa. Wa na siya. Miuna ko no nagpahatod ni imo. Ayon man siya. Wala mo pangutana ang driver ninyo. Di niya ihatod si Misty. Sa eskwelahan man ko no. Pero sayo ra kaayo kung adto siya sa eskwelahan. Mauna ang nanawag ko nimo. Gusto ka nga manawag ko ni Misty? Aron pahibaw unta ka kung hain ron siya. Ayaw lang, ma'am. Tingalig mo samot ang iyang duda. Mauna niya nga akong gikatlokan. Pangayo lang gyud og giya sa tuwa sa langit, Glenn. Aron mapasabot nimo pag-ayo si Misty. Og aron iya madawat ang circumstances, tali ninyo ni Primo. Daan palagi ko. Ikaw, gyud, Misty. Oh, Tito. Anhe magyud ko mag-coffee, Misty. O, nalipay ko nga nakita, taga. Bilitin happy birthday din mo. Thank you. Pwedeng makik-share ni mo table? Oh, sure. Happy pizza, oh. Coffee rin ako. Ganong niya man ka mag-breakfast? Wa si mama ni mo sa inyo? Tito Willie. Doon na ka ba'y nasairan? Ha? Unsay buot mong ipasabot? Ha? Nganong concern ka ni Mama? O nganong nahisgutan mo ang motel sa dihang nangita sila nako? Doon na ka ba'y nasairan? Actually, wag ko magkakita nga misod sila ang motel. Panaghapratong ako. Unsa? Ang tinuod, nagludar ako. Huwag mo na hinungdan, anong nakapangutana ko kung uyab na ba mo si Primo. Ngano nakapanguta naman sa kaana? Tungod kay mataghigayon nga mag-abot ming Primo. Unya naas mama ni mo. Masing mangigi. Di nga nito higayon nga. Gidapit ko sa mama ni mo nga ares sakay sa kong auto. Masuk-anon nga may balibad si Primo. Husto tuod. Nakamat kong sa kuana, Tito. Si? Nagduda ka, Sad? Wa ko magduda. Kay mo akong pagtuo nga nagpapugi points lang si Primo ni Mama. Ambot lang ka. Basta kay, muna ako na matikdan. Nga mas bugat ang pagbati ni Primo sa imong inahan. That's enough, Tito. I'm leaving. Klase pa na ako. Ihatod ka na ko. Oh, thank you. Naidagang taxi. Mitritso laglakaw. Well, anyway. Murag. May chance na ko aron. Intrigahong maayos si Misty about her mother. Niyaman lagi ka na. Wa ko mahimutang, ma. Nag-uula sa dang akong labi. Haun sa may imong gustong buhaton ni Glenda. Mukatawa, human makita ni Misty ang imong picture sa cellphone sa iyang inahan. Maluoy ko ni Glenda, ma. Bisag ako, naluoy sab ko ni Glenda. Dili lalim sa usa ka inahanak, nga masayra ni ini nga nahimo niyang karibal ang iyang anak. Si Glenda nga akong gihigog, mama. Ikaw man sa gihigugma ni Misty. Gusto na gani ko nga ako nalay tugan ni Misty. Dili lagi na mahimo. Tingali kung sa'y buhato ni Misty. Kinahanglang masayod siyang daan, ma. Nga dili siya ang gipitik sa kong kasing-kasing. Unsaon ka pagsudya ni Glenda kung mulaya si Misty tungod sa kaguol o kalagot sa iyang inahan? Nak, nakasabot ko sa imong gibati.
Pero husto si Glenda. Pasagdi nga siya mo pasabot sa iyang anak. Ah, May bagting ang imong cellphone. tingali si Glenda ang nanamog ma. Si Misty. Tubag ka. Pwede tang magkita? Kano sa? Unsay okasyon, Misty? Uway okasyon. Gusto lang kong doon na ikasulti-sulti. Niya pa ko karon sa Manila, Misty. Kadong imong birthday, ikaw lang akong gihatod si Mama. Unya, midiretso na ko sa airport. Mao ba? Yes. Happy na good ba man ang kondo? Husutod. Imbitahon na mong doon si Mama nimo sa inauguration sa kondo, ha? Pwede ako rin mo tambong? Murag, wa para mag-isalig si Mama nimo nga rin ako, Misty. Iya ka kang tugtan nga ikaw ray iuban ako din sa Manila. Suwayan ako gangyo si Mama. What? Sorry. Okay ra mo kung ako rin mo tambong? Misty, panangin na ni Mama nimo. Primo. Mag-chat mo si Mama? Nakita na ko ang imong picture sa iyang cellphone. Oo. Natural man tingali nga doon ako yung picture kay usa ko sa iyang client. Mag-chat-chat sa mong duha? Misty, nalipay ka niko kay mutubag na siya panagsasakon chat. Kanay noong mangutana ko sa akong bayranan. Iya ko tubagon. Wa na lain? Misty. Sorry. Kining... serious ka sa imong tubag sa dihang. Ipangutan ako ikaw kung matuo ka pag reincarnation. You're silly. I'm serious. Gusto kong tubagon ko nimo kung matuo ka ba. Primo, mamatay na gani ang tao, definitely wa na sila laing kinabuhi. Wani mo mahuna-huna nga ka ng mga batang nag-edad o 3 years old. Maayo nang mo-memorize ang mga flag sa nation. Unya, may uban nga maayo kayo sa match. Sigon na sa milk nga ilang giinom. Imposible. Nganong interesado ka man anang reincarnation? Doon naman ko'y nabasa. Usa ka love story. Ang lalaki, mao'y reincarnated. Pwede ba, Primo, mag-istorya lang taglain? Dili ko mo tuo ni anang reincarnation. Wa naman hinuon ko ganahing mamirma karon. Ingon man mo basa sa mga contracts. Gusto kong tuganan ang akong anak. Pero ansaon ako sa pagsugod. Oh, kisa may nanugtog nga wa mo gigipaabot nga bisita. Misty? Oh, nialagi ka? Miani lang gid ko. Aron man ang head. Asa man ka? Sa Manila. Giimbitar ko ni Primo. Unsa? Oh, mobalibad ka? Oh. Well, dako ka na. Og mahimong may kaugalingon ka ng desisyon. Pero ayaw sab kalimot, Missy. Nga doon na ka pa'y inahan nga angayan mong pananghiran. Nananghid gani ko. O sa imong batiyon kung mobalibad yun ko. Mobalibad ka? Layo ang Manila. O kamurang duha si Primo ang tuwa dito. Misty, daghan pa kong pangandoy alang nimo. Kaya sa may mong pagsabot kung mudawat ko sa invitation ni Primo. Ang tentasyon. Kung matintal ming duha, what's wrong? Parehas ming duha si Primo nga way sabit.
Ulitaw siya og daga ko. Unsay mahitabo sa akong mga pangandoy alang nimo. Oh, come on, ma. Nga na pa may abot man sa imong huna-huna ka ng butanga. Primo and I are just friends. Pero kung manguyab siya na ako dayon siyang sugton. Wa ko ikaw did nga musud ni anang love life. But please, finish first your course. Kung kami gid si Primo ang magkadayon, dili man tingali lisod kun siya mo pahuman sa akong pagtuon, ma. Engineer gud siya. He's well off. Og nakasiguro ko nga iya ko mapa-eskwela. Oh, come on, we're going too far. Basta kung kamurang duha ang maato sa Manila, dili ko musugot. Pero kung imbitahon ka, musugot ka. Dili sab ko makaato tungod kay PC ko. Mitubo na kininuon ang akong duda. Duda nga unsa? Basta, Missy, ayaw na paglakaw. Misty! Oh my God. Unsaon ko pagbawi ang pagduda ni Misty? Glenn, nanawag lagi ka. Nahadlok na ko. Ha? Imong giimbitar si Misty sa inauguration sa kondo. Oo, yes. Pero, kamong duha nga akong giingon nga akong imbitahon, Glenn. Mihangyo siya nga pwede ba ko nung siray mo tambong. Og imong gipalaom. No. Ako siyang gipasabot nga wa karabay salig na ko. So gusto ko nga kauban mo duha. Ngano mo de? Nagdako na ang iyang duda na ako. Gisakitan ako. Di marag dili na inahan ang iyang pagtratar na ako. Oh. Isa. Nagsugod ako kahadlok. Og dili mo ipadayon ang pagtugan ni Misty sa atong relasyon? Inahanglan ko siyang tuganan. Nangita pa ko right timing. Glenn, dili ra ba siya mutuo og reincarnation? Mao ba? Kana ko ng mga batang bright. Milk ang hinungdan. Nga genetic ang uban. Bisag usaon kog palusot nga naa sa Bible ang reincarnation. Dili gid siya mudawat. Lahi na kayo ang mga millennials. Kinahanglan mo tuo siya. Kay ako usa ka reincarnated. Dili makasabot niya na si Misty. Maglabi ang iyang gibati diha nimo. Come on. Kaya ko giingnan. Nga kung imbitahon ko nimo muuban pa kuno ko. Ako siyang gibalibaran. Dili ka mo tambong sa among inauguration. Naunahan ko sa akong kahadlok. Unya unsa may akong buhaton? Masabot ang pagduda ni Misty kung dili mo idayon ang pag-imbitar niya. Mahadlok sa ko, Glenn. Intense ang pagdani ni Misty nga rin ako. Magpadaog sa BI ka. Of course not. Pero tingali magduda siya. Kung dili mo ipadayon ang pag-imbitar niya, mahimong mutubo ang iyang duda nga rin ako. Pauban na lang si mama nimo. Mabiyaan ni Mama ang among display center. Usa may gusto mong mahitabo? Ha? Tulisukon ko sa akong anak kay magtuo siya nga gibaharan ka nako. Glenda. Hi, Misty. Oh. Unsay latest dito? Unsa ko? Marites? Oh, dili di ay? Ikaw giti gatod na kog latest-ish. Unsa yung latest ish? Latest issue, good. Oh. Ay, sorry kayo. Di man gud ta batang kanto, Misty. Mauna nga, wa ko yung nasayran sa imong gisulti. Ngano? Batang kanto day ko? Ay, dili. Uy, kapurmal nimo. Ngano ko taong batang kanto mga? Unya kay militok man ko atong latest-ish. Batang kanto day ang mogamit ana. Tiguang naman gug ka, mao nang wa kay alam sa mga lingwahe sa millennials. Kray, samot naman ino. Diyan na ka dito, eh. Kay may kasabot pa ko. Ay.
Tang, di mo sakit, oy. Gibiyaan na sabnoon ko. Maayo man ito tumiatubang na ko gani, ha? Litsi biyaan ng latest ish, oy! Oh, niyaman lagi ka. May dakong problema, ma. Nagkinalan ko si Mutabang. Unsa man ka na? Sulti dayon ko. Ako gisadaan ini. Tarong ko sa pagsulti, primo. Aron ko magkasabot. Unsa mang tabang ang imong gikinahanglan ako, ha? Naimbitar na ko si Misty, ma, sa inauguration sa kondo dito sa Manila. Nan? Unsa may problema, ana? Nga kauban man ka si Glenda. Bihangyo si Misty nga pwede ba kuno si Raymond adto? Og misugot sad ka? Wala ko makasabuton sa kauna ko pagbakwi ang maong imbitasyon, ma. Pero ako siyang giingnan nga posible gyud nga dili mo sugot ang iyang inahan. Pero nananghid gyud siya ni Glenda. Unsa? Unya? Nanawag lagi si Glenda nako, ma. Nasudyaan hinuon ko. Ay, invitation card na lang untay imong gihatag sa inahan og anak, primo. Ma, nahitabo na nga nasultihan ako si Misty. Ni ako aron magpatabang nimo. Unsa may akong ikatabang? Kuan. Uban ni si Misty sa Manila. Si Glenda di ay? Yan ang nainan si Misty, mga dili siya makatambong kay doon na siya meeting. Importanteng meeting. Ang atong tindahan. May masaligan ka naman ka din eh. Ato lang ibilin una ang tindahan, ma. Total, usar man ka adlaw. Ay, musugot sad ka si Misty nga muuban ko. Dili na siya makasupak, ma, kay inahan ka guna ko. Natural nga, imbitahon tagid ka sa una na kong nahuman nga project. Di rabagid ko ganahan anang Manila, oy primo. Grabe ang traffic, samok. Ma, please. Para lang na mugduka ni Glenda. Tugana naman ka ni Glenda si Misty. Maglisod pa siya ron. Labi na kay nagduda na si Misty. Witi si Misty, primo. Nakasiguro ko nga magkalisod-lisod yun si Glenda sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Dako ko pagsalig ni Glenda pa. Og nakasiguro ko nga gamhanan ang among duhag kagugma. Nga mo'y makapanalipod niya. Nanunya, dili ka may buong si Misty nga kami mo'y magkauban sa Manila. Muuna ko sa Manila, ma. Og kamurang duha si Misty ang mag-uban. Ay, ambot lang yun nimong anak ka. Kagubot ba sa imong gugma? Ma, si Glenda ang hinungdan nga nung nagpakabuhi ko balik. Silang ang gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Mabuang ko kung magsige kong atubang ni Misty. Murabag, dako na kong sa akong anak. Feeling na ko, giagawan kong kalipay si Misty. Pero dili na tinuod. Wa pa si Misty. Wa pa kani ang iyang amahan. Kami na ni Primo. Pero, gituman niya ang iyang kisaad ako kaliato. Nga bisag kamatayon pa. Dili makapapag sa among duha kagugma. Ug iyagid kaning gituman. Pero doon na ko'y anak. Oh, niya na dahil si Primo. Salamat ka. Hindi ka din eh. I miss you so much. Pagi ko. Ano mo ka? When worst comes to worst, kinahanglan kong mo sakripisyo. Unahon ko ang kalipay sa akong anak. Unsay buot mong ipasabot? Ikaw ang kalipay ni Misty. Ihatag ko ikaw ngadto sa akong anak.
Unsa? Inahan ko, primo, nga nagmahal sa akong anak. Mahimo kaning ibugti ko ang akong kinabuhi. Malipay lang siya. Busa sabta ko. I can't remember. Dili na tinuod nga dili mo isurrender. Dili na tinuod nga naapa ko sa imong kasing-kasing. Kani adto pa. Bisag nakita ko ang imong patayng lawas nga nagkadugo. Wa ka ginmawa sa akong kasing-kasing. Kung nakigminyo man kong lain. Kana kay nagtuo ko nga makamove on ko sa nahitabo sa duha nato kagugma. Namatay na lang ang amahan ni Misty. Wagit makatilaw og pagmahal pareha sa akong pagmahal ni mo. Unya ganong imo man kong ipanghatag. Kung ikaribal, primo, dili ka ba makasabot? Wa ko mahigugma sa imong anak. Ikaw o ikaw ragyod Glenn ang hinungdan nga nung nagpakatawa ko pag-usap. Nga nung mibalik ko din sa kalibutan. O mo hinungdan. Nahibaw ko. Nahibaw magday ka. Nga nung mo sakripisyo ka man. Tinahan ko, primo. Langit sa usakay nahan nga makitang malipayo ng iyang anak. Magbalipayan ka si Misty o para ko. Matudluan ang kasing-kasing, primo. Ikaw, imo bang natudluan ang imo kasing-kasing nga ibigugma sa amahan ni Misty? Lim, mag-antos ang si Misty upan ako. Dili ko man mahatag kaniya ang kong mga gitagana ko pangangagitin mo. Dili ko siya mahatag ang kalipay. Kay ikaw ramay na nag-iya sa kong kasing-kasing. Bisag tungod na lang na po. Kung ipugos yun di mo si Misty na rin ako. Mas maayo pag magpalayo na lang ko ining napita. Magkasala ko sa imong anak. Kung mabugos ka. Dili sa mang malinaw ng atong relasyon. Sa ato pa. Huwa ka na huna-huna pagtugan nga to ni Misty sa atong relasyon. Dali. Ay na pa sige hilak. Kaya mo sabot lang ang utang yung munog. Dili ka makahulong pag-ayaw na. Dali na. Manglingkod mo na ta sa duyan. Hello, tita. Oy, iha, nialagi ka. Wa kay klase. Mapay paghuman sa akong klase, tita. May dali lang kong anhi kay na gisamok na sa kong Tito Willie. Doon nagi mga tao no nga gipakataong samukan. Og usana ni ana si Tito Willie, tita. Ay, nahimo sa kong biktima sa iyang kasamukan. Saway mo doon niyang mga approaches. Businessman man unta siya. Pero ang kinaiya no mo yung mamaligyag taho. Nabiya sa mamaligyag tao nga buutan. Ari noon ta sa akong office, iha. Tita, may kasayuran ka ba mahitungod ni Anang Lovey? Ha? Maumang ko na gigamit ni Primo sa iyang display center. Lovey. Ang akong nahibawan, iha, nga ganahan ra si Primo sa maong ambot mga ngana, oy, o pet name ba na? Nagduda ko nga pet name na, tita. Pet name? May uya ba si Primo, tita?
Iha, dili ko makatug-an nimo ni Ana. Secretive ba si Primo? I mean, dili niya ipahibaw nimo if may maibgan siyang babae? Kaniadto sa nag-eskwela pa siya. Magkatawa siyang musugilo namo ni Papa niya nga. May babae ko no nga mo imbitar niyag snacks o kaha lunch. Mao ba? Yes, Iha. Og tambagan sad siya ni Papa niya nga if ever doon ay mo imbitar niya, dili niya kini i-turn down. Pero kung magbinayranay na sa order, kinahanglan nga galante siya. Dili gusto ang iyang papa nga ang babae ray mambayad sa ilang gikaon. Nga dili kini mo pahimos sa higayon. Tita, crush na ko si Primo. Misty. Oh, nasuko ka, tita? Waoy, yan ang masuko man ko iya. Natural naman nga crushes ba? Pero nahibaw na niini si mama nimo. Ako na siyang gisultihan. In fact, nananggit na ganit ko niya nga mutambong ko sa inauguration sa condo sa giconstruct ni Primo. Mao ba? Si mama di ay nimo? Doon na sa importanteng meeting at tambungan, tita. Unya, musugot siya nga ikaw ray mutambong? Oh, it doesn't matter kung musugot ba siya o dili. As long as nakapanangit ako niya, it's my decision that will prevail. Iha, Misty. Ayog sabta nga nang hilabot ko ninyong duha ni mama ni mo, ha? Pero, sa ako manggong nakita, ikaw mo ray importante sa kinabuhi sa imong inahan. Ang imo rag yung kalampusan, mao iyang gitinguha. Busa, makaingon kung may katarungan siya, nga dili mo sugot nga muadto ka sa Manila, nga ikaw ra. Nagduda man ko, tita. Nagduda ka? Nganong duha may iyang cellphone? Makamatuod ka niini? Of course. Ako ginakita, tita. Ang picture ni Primo ang ako nakita. Imong gipangutana si mama nimo. Nganong duhay iyang cellphone ug tuwa ang litrato ni Primo? Mo iyang gisulti na ako nga ang maong cellphone para sa iyang mga clients. Mao man di ay na. Nanon sabi mong dudahan. Naka-trigger magud ako ang gisulti ni Tito Willie. Ha? Kay unsa man sa gisulti ni adtong burukin to? Hinoon. Nonsense ra gyud, tita. Pero nganong wa makutug-ani ni mama nga may lain siyang cellphone? Kana maunay akong gisakitan gyud, tita. Iha, pinangga kaayo ka ni mama nimo. Wa gyud na siya laing gilantaw, ag imo ra yung kalipay. Busa, bisag unsay madungog mong mga intriga, ayaw gyud nagtuho eh. Ikaw ra gyud importante sa imong inahan. Okay na ka. Okay na. Kaya napagila ka. Wa naman tingali ko ikahilak. Dili sa ko gusto mo hila ka. Sakitan ko. Kumuton ang akong kasing-kasing. Si Misty. Ako naghihangyo si mama. Nga kuyugan si Misty sa Manila. Mo ato si mama nimo? Dili unta. Kaya dili ni kabiyaan ng tindahan. Pero ako siyang gipasabot nga kinahanglang dunay kauban si Misty ni kaadto niya sa Manila. Mahadlok sab ko mapugong ni Misty. Katingaling mo rebelde ni ug mulayas sa bahay. Mo na dili mahitabo. Mo na akong gikahadlukan. Hatagin lang pag-uyon si Misty, Glenn. Si mama na mahibaw niya. Tingaling matintal ka. Glenn, dagan ang higayon nga misuway sa pagtintal si Misty ako. Pero ikaw mo'y akong gustong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Usahay. Sakit mo,
tiyaw ang kapalaran, no? Kanadto sa nag-college po ko. Nagtuogid sila nga bayot ko. Unsa? Muli kayo mo ko sa mga babae. Dabinagid ka nang magpakita nagmotibo nga mahimo ko silang ang kunon. Muli kay gid kaha ka? Kadaghana, Glenn. Ang uban gani, ilaging ipatong ang duha ka bukid silang dughan sa akong abaga. Maigking gud ko. Asam ka? Naglagot ko. Ay, nagugalagot. Way epek ang ilang pag-char-char na ko. Kay dilis lang binuhat nga akong gipangita. Mao magani nga nagtuog yun sila nga payot ko. Tinuod? Tinuod lagi. Di gid ka matintal? Dili kat. Kunubuan ka sa imo atubangan sa usa ka sexy ug maanyag nga daga. Aha? Budagan ko. Imo sad kong gipakatawa da. Pero kung ikaw rin maghubo sa akong atubangan, dakpon ta dayon ka unya pahigtaon diris duyan. Gusto ka? Imo na buhaton? Kung makasal na unya ta. Dali, be. Ban ako. Asa man ta? Uy. Dali. Uy. Ano kung imo man ang... Anong imo mo kong gipira? Kuyog na ko. Magpakasal ta kuwis. Aron wa na'y makabuhag na tunduha. Huy. You're adding insult to injury, ha? Glenn. Please, primo. Ayaw lang pagdali-dali. Tingalig maghikog na unya hinuon si Misty kung masayra niyang nagpakasalta. Kinahanglan nga ato na siya pahibaon. Pero Glenn, nagdako sa ang iya tinguha aron iya kong maangkon. Hatagi pa ko kikayon. Tabangi ko pinaagi sa inyong pag-ampo nga muligoon ang akong tinguha aron tuganan ang akong anak. Una mahitabo ang gikahadlukan kung mahitabo. Okay. Ikaw ay masunod. Naibaw bitaw ka nga di ko gusto makul ka. Di ko gusto nga bubiya ka din eh. Kadili pa malinawon ang imong kaugalingon. Okay. Relax, please. Ay, Nganong niamang ka? niya din his Misty, no? Nganong anigod ni mo pangitaa din ni si Misty? Ngano man, iyan yung tindahan? Naghanap yan mo pa sa kali, oy. Oo, og dili rin, kinahanglan akong tubag, gikan Unsa? mo. Ha? Niya ba din his Misty? Wa! Tuwa sa yung sinina. Huh? Hoy! Hoy! Misalisig maayo ay! Stoy! Sa lisi sa naguan. Kamao sabday ka sa sinurtihan sa mga batang kalye? Ngano man, ikaw rin kamao? Si Misty Ray akong gikinahanglan. Usa man kang sultihan nga wa lagi siya din he. Bida sa nemo, eh. Wa si Misty din he. Unyag, Wa! unyag niya. Wa! Sa gag-uwak na, Wa lagi si Misty din he. Ngutan ako nimo. Oh, Ado na lang ko. awa. Ikaw, ha? You're a liar. Oh, ni adi ka dito? Mubalik ko sa imong office, tita. Dili pa day ko mo pauli. Ah. Ni Amanday Marites. Uy. Oh. Unsa na? Wa ka mabukog sa gisulti ni Misty. Dili siya mo dayon sa pagbiya din he kay ni ay Marites. Nganong namakakpang ka na ko? Hoy! Ayaw pag ginisog na ako din he, ha? Guard! Pagtawag og pulis! Oh. Guard! Masukom di ay. Duragoy! Da, hadlo ka man daig pulis buanga ka. Mag-inisog pag yun din he. Litsi!
Nagtuo tingali ka, Misty, nga nawa na ang akong plano sa pagkidnap nimo. Ni ang paghihapon. Nangita ang kugmayong higayon. Labi na kay nakonta ko na ang bagong laya ang nga mao'y mulikidar nimo. Kinahanglang maangkon ko gyud ang imong inahan. Ipahatod ko ikaw sa service, Misty. Ayaw na lang, tita, uy. Kaikog ko ba ya, anak? Unsa may imong palabihon? Ang kaikog o ang buhaton unya ni Willie diha nimo? Ha? Iha. Dako ang akong duda nga may daotang plano si Willie batok ninyong duha ni mama nimo. Mahadlok man sa ko, anak, tita, uy. Dili mo maapas ang utok ni atong tawhana, iha. Gusto na lang ko muapas ni Primo sa Manila, tita. Husto tuod. Kita na lang magkuyog unya sa inauguration sa kondo nga gikonstruct ni Primo. Muadto ka? Oh, yes. Gusto ko makita ang trabaho sa akong anak. Gidiagraba ko nun ni sa tag-iya. Gusto sa kong ikapasigarbo ko ang akong anak. Kun mauna, dili ko din masolo si Primo. Oh, may gisulti ka ba, iha? Oh, ha? Uwa, tita. Sige. Dili man makaato si mama. Kita na lang mag-uban. Ako sultihan si mama. Pero, tita, wa pagi ko ni mo matubag sa akong pangutana ni mo ganiha. Ang hain man adto, iha? Ang mahitungod lagi ni Anang Lavi. Naintriga gid ko. Unsa man? Iyaning uyab? Og hain na ang mauni ang Lavi. Iha, Misty. Bisag kapila pa ko ni mo balik-baliki sa pagpangutana ni anak. Wa gyud ko'y laing ikasulti ni mo. Wa gyud ko'y nasayrang uyab ni anang akong anak. Pero, nganong Lavi man ang iyang gipangan sa tindahan? Kung magkaatobang unya mong duha, pangutana unya siya ni Ana, ha, Misty? Kaya ako, wag yun ko ikatubag ni mo ni Ana. Ako nang gipangutana si Primo. Pero, igo raman siyang mutubag nga. Ganahan na siya sa maong pangan. Mauna, iha. Wag yun ko'y ikahatag ni mong kasayuran. Unsa man, muli ka na. Kay tawgo na ko ang akong driver. Mubalik na ko sa office. Unya, okay ka na? Okay na ko. Ayaw na hasol ang imong kaugalingon ha. Nag-drive na ba ka? Ako ka lang ihatod. Naunsa ka. Mupay nagduda na si Misty. Mupuno pagit ka. Okay ra lagi ko. Iyo sukot. Nga naman. Yung kurog na. So pare una ko dress na yan. Tingali kit pangita na ko ni Misty. Timanin na kita. Ikaw mo hinungdan nga nung nagpakabuhi ko balik. Nga nung nangita ko muhimukso na ko. Gusto ko. Ipadayon na to ang atong duha kakugma. Primo. Kung dili magani ikaw ang ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. Ay pagmamatay na ako. Unsa? Maulit kinatiman eh. I love you so much. I love you too, Primo. Kung tungtan man mo si Misty nga mutambong celebration, ipasali ko nimo. Way daw utang mahitabo niya. Kung dili sa mahitabo nga ibaylo ko siya. Ikaw mo yung kinabuhi. Kani adto pa. Ikaw na maoy na nag-iya sa akong kasing-kasing. Primo. Dili sab ko gusto nga mawa ka sa akong kinabuhi.
Gamahanan ang atong duha ka gugma. Busa na kasiguro ko nga dili ta pasagdan nga magkalagyo sa amin. Kita paghihapong duha ang magkauban sa tibuok natong kinabuhi. Sorry, ganiha. Kaunsa man. Ganiha, good. Nga mo surrender na lang unta ko. Nakasabot ko. Pero sa ako nang gikaingon, gamahanan ang atong duha ka gugma. Dili na niya itugot nga mahimuwag ka pa na ako. Ako nang timalaan. Oh, ato na ko. Malinaw na ang una-una. Okay na ko. Amping sa pag-drive, ha? Ikaw, Sab. Amping sa pag-drive. Mahal ka kayo na ako, Glenn. Primo. Sarado ang kwarto ni Mama. Nakasiguro ko, nga kung akong hilingon ang iyang bag, may makita pa ko nga makadugang sa kong pagduda. Karon lang siya makahuna-huna nga maghimog laing account sa iyang mga client. Pero nganong retrato man dayon ni Primo ang ako nakita. Gusto. Karon pa ko makahuna-huna. Ni atong pagdepuna ko. Sila rang duha si Primo ang ako nasudlan. Mura sila naglalis. Pero kay worried ko nga magkuba ang akong program. Wa ko mag-mind sa ilang sitwasyon. O gikuha ko dayon si Primo nga mo'y akong partner sa kotilyon. Kunya, murag init tagpuot si Mama kang Primo. Pero nga nun ning nangaging mga higayon, okay naman silang duha. Malipayon ang ilang mga hitsura nga mitambong sa registration sa ilang organization. Og sila pag nagkuyog sa pagpangita na ako. Kinahanglang may tubag kining mga pangutana nga nagsugod nagbukal sa kong tugan. Nak, niaday ka? Sorry, ma. Gikan sa Manila, midiritso ko sa Lover's Lane namong duha ni Glenda. Alipay kay ko, ma. Kay dito sa siya. Ay, naglagot sad ko atong tiguang. Oh, si Willie? Nga naman. Unsa naman say kasamok na iyang gibuhat, ma? Nangita ni Misty. Unya, tinira ba si Misty? Unsa may iyang tuyo ni Misty? Nahamot lang. Sige ra ba kuno pangintriga tong tiguang, ha? Giatangan na sad siya sa eskwelahan. Naluoy na kay ko ni Glenda, ma. Busa, ako siyang tabangan aron makasabot si Misty sa mong relasyon ni Glenda. Unsa? Kuntuan na unya ta sa Manila, ma. Adto ko dito hinahinayi sa pagpasabot si Misty nga ako usa ka reincarnated. Og ikaw mo'y mutugan sa inyong relasyon ni Glenda? Dili, ma. Ihatag ko ang mong katungod ni Glenda. Basta, ako siyang patuhuon nga namatay na ko. Pero may balik pinaagi sa imong paghimugso na ko. Makaayo ka na, Primo. Wala ko ilang choice, ma. Porsigido na ra ba si Misty nga masayod? Nganong lavi ang gingani mo sa tindahan, ingon man sa imong construction firm. Iyan akong ibangutanan niya, ma. Nanon sa imong gitubag? Ako siyang giingnan nga importante kayo na ako ang maungngan. Primo, kinahanglang andamon mong daan ang imong kaugalingon.
Inahan og anak ang migapos ron sa imong kinabuhi. Ako nang gidaygan si Glenda, ma. Nga kung iya kong pugson, aron mapunta ko sa iyang anak. Maayo pag mamatay na lang ko. Primo, Mahal kin ako sa Glenda, ma. Kung dili man siya ang ikauban ako sa tibuok kong kinabuhi, maayo pag mawak na lang ko ning kalibutan na. tungod ba kay igo ra kong mihimugso nimo? Dili mo na lang hatagan o gibug-aton ang akong pagkainahan nimo? Mahal ka baya na ako, dong. Kay anak yun ang pag-ila ko nimo. Ako mo inihimugso nimo ay kalimot ni anak, primo. Labaw ka na kong mahal. Kay wa ko nimo pasagdi. Kamong doon si Papa. Utang ko ninyo ang akong kinabuhi. Ug ang kaharuhay nga ako karong natagamtaman. Unya, nganong imo man kong padunggon nga kung dili man kamo si Glenda ang magkadayon. May pagmawa ka na lang ning kalibutana. Primo, gisakitan baya ko. Naiabas kayo ko. Ma, sorry. Sorry, ma. Pero dako ang akong pagtuo. Ngagamhanan ang among duha ka guma ni Glenda. Abangan mi sa tuwa sa langit. Aron, magkahiusa ang among duha ka kasing-kasing. Wa baya ko magpabaya, primo. Kanunay ko bayang giampo ang imong kalampusan nga maangkon gyud nimo ang imong kalipay. Nahibaw ko ni Ama. Ug mo na hinungdan. Nganong kanunay ko sa gitahod ang imong pahimangnon ako. Sorry na, ma. Sorry kayo, ha? Mahal ka sa ako, ma. Mahal kayo. Basta kanunay kong giampo ang imong kalampusan ug ang imong kalipay. Wagi ko magtuo nga maingon niya nga akong kinabuhi. Pero wa ko magmahay nga mibalik ka na ako ang akong labi. Mahal ka na ako ang akong labi. Pero ang akong anak, mahal ko sa bang akong anak. Gibuhis ko ang akong kinabuhi aron lang siya matao. Ug matagamtaman ang way kondisyon kong pagmahal. Pero ganong nahitabo man eh. Usa na kalalaki ang nakapapitik sa among kasing-kasing. Musod kong simbahan. Mangayo kong kaligon aron maatubang ko sa dakong kaisog kining nakahasol karon kanako. Mangayo kong tukma. Kung unsay ipangatarungan ako ngadto sa akong anak. Nganong angay niya nga tagan o gagawasan ng among duha ka kuma. Nagsunod ko dahil si Primo na ako. Siya ka na may busina. Ako siyang sinyasan nga okay ra ko. Okay ka lang? May thumbs up na siya. Misamot ang akong kaluoy sa akong labi. Misamot pagyod ang akong kukman niya. Labi. Ipaanda na niyang yung auto. Ako lang yung siyang sundan. Pero magpalayo lang ko. Di ko gusto nga may dautang mahitabo sa akong labi sa iyang pagmaniho. Musod kong simbahan. Maayong tagdili ko sundan ni Primo. Kaya tingali doon ay magkakita na mo duha nga misud og simbahan. Ay, paita. Mura naman hinuon din makasasa. Kinahanglang mahuman ang among problema. Aron may kalinaw na ang akong huna-huna.
Hala? Oh, di ka kumahimo nga sayop. Oh. Ani ko rin yung unang siguro na kinsay manawag na nagauto. Kaambyo ko. Wag yun ko masayop. Pastilan ang akong instinct. Basta siglinda na gani. Dali kay mulihok. Kini. Lord, tingali. Pahinumdum lang ning imo. Musimba man tuod ko madomingo. Kana kay gituman ko lang ang obligasyon sa usa ka Katoliko. Nga musimba gid ka usa sa usa ka semana. Sa adlaw Domingo. Sorry gid kaayo, Lord. Pero dili man ko malimot sa pagpasalamat nimo sa mga grasya nga akong nadawat. Ilabi na kyud sa maayong panglawas nga among natagamtaman ni Misty. Kanunay kong gipangalayan nimo nga imo kong hatagan og kabaskog ingon man kalig-on. Aron matagan kong kalipay ang akong anak. Pero Lord, unsa may akong buhaton? Nga ang kalipay sa akong anak, maumansad ang akong kalipay. Wakit na ako ni tuyo, Lord. Gani, nasilang pa ko sa sinugdan. Sadyang nakita ko ang akong labi. Ako magali siyang gipasanginan nga stalker. Nagigamit lang niya ang akong anak. Aron lang makaduol siya nako. But when I feel his lips, his arms, embracing me, and his love, God, I could not deny he is my loving. Siya maugyod si Primo ang akong loving. Pero siya sa piyayang kalipay sa akong anak. Please, please. Dai kong sahin. Kanus amahin mo ko nang mapasabot ang akong anak. Nga dili ko niya makundinar. Nga dili siya masilag na ko. Maluoy ka na ako, Lord. Tabangi ko. Tabangi ko. Nga mapasabot ko pag-ayo ang akong anak. Nga among relasyon ni Primo. Mauragad ang pagsumpay sa naputol na mong gugma. Tabangi ko, Lord. Wa na sad si Mama sa iyang office. Paghuman ko nung paniod to siya na wa. O hangtod karon, wa pa mahibalik sa iyang office. Pero, tuwa man si Primo sa Manila. Busa imposible nga nagkaupan silang tuha. Nga naman laging litrato man ni Primo ang ako nakita sa lain niyang cellphone. Nga naman. Nanong ingon man ni Ana ang imong hitsura? Nag-uulang ko na una ni Glenda, ma. Nagkita mo? Oo, ma.
Dito sa Lover's Lane. Sige mong adto. Wa mo mahadlok nga masundan mo ni Misty. Bisag kadto lang ganing sa mukan nga tiguang. Imposible na, ma. Primo, wa bayag yung imposible kung ang kahigayon na nay mo tuyo. Ma. Ay, ang nagyong tuganan si Misty sa inyong relasyon ni Glenda. Before anything worse will happen. Kanang pagsigig pangutana ni Misty nga nung lavi ang imong gihingan sa tindahan, ingon man sa imo niyang construction firm. Igo na ba yan ang basihan nga may gusto yung maugkat si Misty nga kamatuuran? Dili ko mahimong dali-daliun si Glenda maaron na tuganan niya si Misty. Nahibaw ko. Maglisod yun siya pagpasabot sa iyang anak. Primo, wa bayag yung tinaguan anak ha nga magpabiling tinaguan. Basta ma, inigadto ninyo ni Misty sa Manila. Ako na yung tuganan nga namatay na ko. Pero nagpakabuhi. Nga ako, usa ka reincarnated. Glenda? Willie? Ni aka? Miagi ko din o mo imong pagawas sa imong auto. Mihunong lang sab ko. Naniid ka kung may kauban ba ko? Of course not. Ganong maniid man ko nga. Ikaw ramay ako nakita pagawas mo sa auto. Ganong ni aka pa man? Giwat ko ikaw. Nagdali ko. May meeting pa kong tambungan. Kadiyot lang. Ayaw ko kunitin. Oh? Mihila ka? Huwag ka nilabot. Pwedeng manglingkod na kadiyot. Tanaw ko nimo, you're badly disturbed. Giingnan ko na ikaw nga nagdali ko. May labot si Primo sa imong paghilak. How dare you? Nganong i-apel mo si Primo sa akong paghilak? Sorry. Sorry, Glenn. Nag-ampo ko. Ugwa ko kapugni ang akong mga luha. Sobra ka na sa kilaptanon. Because I care for you. I am not after your care. Shit sa imong care. Isulti sa punya ni Mr. ang imurong nakita, ha? Himoi og script aron ma-intriga pag-ayo ang akong anak. Glenda. Iayo gyud nimo guba ang akong debosyon. Piling na ako, gihikap na sa tuwa sa langit ang akong kasing-kasing. Pero gipulihan dayon ni Satanas sa diyan nakita ko ikaw. Ayaw gyud pasunod na ako, ha? Tingalig mo singgit ron kong tabang. Uy, mabilikir ako ini. Makasakay dayon ko sa akong auto. Hindi malasa. Mudiretso na lang ko sa bahay. Kadiyot, tanawan ko na. Kung wa ba mamuwag maayo ang mata na ko. Tingaligtuan na sad sa bahay si Misty. Umagduda nga nagila ko. Animal gini si Willie. Ako ba kang sundon si Glenda? Kinsa si dili makaduda? Anong namuha man ang iyang mga mata? Saman, nagilag siya samtang nagampo? Kung nadahingon na na. O ka, misod siya sa simbahan aron mapahungaw niya ang tanan niyang kalagot. Hangtod nga, nakahilak siya. Kung nadahingon anak? Ambot, oy. Nganong ako pamangyong gihuwat sa Glenda, oy. Nasuko na hinog mayo sa Glenda. Aniuna ko mapahaway sa akong office. Nanawag yun SMS di kaniya. Nangita na ako. Tugunan na ako ng akong secretary. Ngaon niya na siya mo off kung makapahuway ko. Nakasiguro ko nga mabalik og tawag si Misty.
Kakupot na sa akong kinabuhi. Ang akong cellphone may pagting. Ang private account na ako nga cellphone. Si Primo Gidon ang minawag. Kuhaw na ako sa akong bag. Hay, man ka. Ni ara sa office. Kadako di kang gubot, no? Kung gisundan ka pa na ako hangtod sa simbahan. Sigurado, cute. Imo na ko nakita nga may hunong sa simbahan. Oh, wa na akong masunod ni mo. Ay, gianghilan pa kita doa. Sigurado ko nga makita tanduhan ni Willie. Umusumbong na sabi ni Misty. Naluoy na ba kay ko ni mo? Naluoy sab ko nimo. Dili ko ikaw mahimong ikapasigaro mo. You don't deserve this setup. Ikaw ragi akong giagad. Sakti lang. I will fight our love. Nalipay kay ko sa kung nadungog ni mo ron, Glenn. I-fight ginataw nga itong relasyon, ha? Ang atong duha kagugma. Nanawag ko. Ug matad sa iyang sekretary nga may pahuway ko nagkadiyot si mama. Magdungan ako na siya pauli. Naluoy lang hinuon ko niya. I must admit, ako mo ay apple of the eyes ni mama. Tanan akong kapritsyo iyang gihatag ng ko. Pero nga no laging po na may litrato si Primo sa iyang cellphone. Private cellphone pag yun. Para kuno sa iyang mga client sa maong cellphone. Karon na lang. May misteryo kang napaluyo sa maong cellphone. O kana mo'y gusto na akong madiskubre. Uy, hala, busing. Nausam na mong naong. Yan sa mong kopoy. Duha magyud ka kamot ang imong gisangga sa imong naong. Bugat. Poy, nakasuway na kag hilak sud sa simbahan? Kasuway na busing. Kanang hilak kag maayo sud sa simbahan? Nakasuway na lagi busing. Unsa may okasyon nga nakahilak man ka? Katong namatay akong lola. Oh, natural man gyud na magkahilak tapos tanay mamatay. Ay, ang busing. Nakahila ko. Kay katong akong lola. Di ba rin tato mamatay? Unsa? Imbis iyang ihatag na ko ang 20 mil, iyang nahungit. Patay! Matod ni imong ni ana si Misty. Nasuko pa ka siya na ako. Ganiha, midret sulan siya pamahaw. Wa ko huwata. Mayon tag na uli ana siya. Mayon tag mutagad siya na ako. Hi, Ma. Oh, Tired? oh, thank you, Lord. Yes, Iha. Duha ka meeting ang ako rong giatinan. Kaluoy sa akong mother dear, uy. Awan sa may mong gusto, Ma? Ikaw daw ka na kog coffee or cold juice? O ba na hinuon ko sa akong room? Come! Oh, ako na sa mong bag, mabe. It's okay, Iha. Kagaan ra gud ini akong bag. Ako lay da ini. Okay. We'll proceed to your room.
Wa pagig ko matagbaw sa akong pagpahuway sa office kaniha. Ingon bitaw ang imong secretary ma nga miabot ka na pero may pahuway ka pa. Wa ko na nimo siya palakta. Nanawag di ay ka? Yes. Kay gimingaw ko sa akong mother dear. Gusto kang masahian ti ka aron mawa ang imong kakapoy? Oh, how thoughtful sa akong anak. Pinangga ko nimo di ba? Siyempre tugbangan ko usab ang imong pagpangga nako ma. Akong isabit tira imong bag ha? Please, iha. Okay. Irigo man akong sabit sa imong bag, masahian ka nako. Kamao ka? Simple lang good nga, pislit-pislit magud. Ay, kadit ma. Ako na ibutang imong bag. Nganong kalit mang nabuutan ng akong anak. Ako na nasabit ang imong bag, ma. Dili ka lang mag-ilis. Aron kon, katulgon ka na unya sa akong pagpislit-pislit, makadiretso na kas pagkatuog pa. Oh, tuod no. Kadiyot, mag-CR na ko. Tuan na si mama sa CR. Nanarang ka siya. Dalion kog susi ang iyang bag. Makuha ko gani ang maong cellphone. Dili ko ni ibalik ni mama. Wa ko'y angay kahadlukan. Kung o kayon man ni Misty ang akong bag, akong gibilin sa akong opisina ang akong private account. Pero hangtod asa ko tubang akong pagtago. Kinahanglang matug-anan ko na si Misty sa among relasyon ni Primo. Wa din ang laing cellphone ni mama. Hain man di ang maong cellphone. Ganun mo man ako makita din murag mong kawas na si mama gikan sa CR. Madali ko palayo sa himutangan siyang bag. Misamot na ginoo ng akong duta. Animal gini tiguang, Kinsa? May lain pa bud kong kontra nga tiguang, Kayon sa magibuhat etong Willie, ha? Yatangan si Glenda nga migawa sa simbahan. Kay naghilak si Glenda. Yan ang gipangutan na kung ako ba'y hinungdan sa iyong paghilak. Kay labtanon yun ng tiguang nga, oy. Ilugdanon ko kayo. Pero, hinoon ma, nagpasalamat lang sa ko ka wa ko musunod di Glenda sa simbahan. Kung may sunod ka pa, makita mo na itong labtanon nga nagkuyog sa pagsuod sa simbahan. Mao ginimahitabo ma. Kadako kahang gubot kung maupanay na hitabo. Sigurado mang yun nga musulti itong tiguang ni Misty. Mao na akong giingon ni mo ma. Gagamhanan yun ang duha na mo kagugma ni Glenda. Imagine ko, nagkita pa ming duha si Lavi na ko. Pero, doon na lang hinuon si anak. Og ang maong anak, maoy tunok sa inyong kinabuhi ni Glenda. Pero nakasiguro ko ma, mupatigbabaw gud ang gahom sa duha na mo kagugma sa kong Lavi. Wow! Wag ko magtuo nga makamao ka ba di ay mo masahe. Pislit-pislit ako tong ako, ma. But your pislit-pislit washed out my stress. May tinaguan ka man di ay? Doon ako'y premyo, ma. Name it, anak, and you'll have it. Katong lain mong cellphone nga ako naibkan, ma. Mahimong ako na lang to? I can't remember when you were. Ihatag kaha ni Glenda ang ipangayong cellphone ni Misty, mga kasama at ani
ang naimpang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. The two of us can't do. Buto ka listeners, ang part 13 napaminaw ninyo kay matik man itong pag-mix sa drama o sa vlog, no? Pero pa dito sa paghimo na ko wala pag iday na edit, awa pa matanggal ang copyright, review honon pa, no? Hindi ako gawa sa balay, no? Muna akong payag-payag, na ako diha mag-style mga ka-listeners, no? Gituyo gina ko naghabog-habog mga ka-listeners para makadakop og signal, no? Pero bisag habog wag yapon tower gyud problema ka-listeners, no? Tower gyud problema kay bisag habog niya yung payag hinay magyapon mudakop og kuan dita, no? Unang tower gyud naguba siguro dito sa unahan ba, kay dito sa unahan kay tower dito sa smart maura man natin inti, no? Mo to inaguba siguro ba pag bagyo hangin-hangin. Anto karon mayo pagasugod nya ang tower do sa globe wa gyapon, murag wa epic kay hinay gyapon, hinay gyapon og kuha sa data na tower, tower sa gusto pa klaro ana. Oops, di na matunog pa. Kana mga maklaro muna siya tower sa globe man kuno na sa bag-o pa na taod kusog ang globe, pero karon wa na may klaro, hinay makay dita yapon mo nga magkinalan jud ko moabot sa laglaag ba to sa may simbahan dapit or sa mga mall dapit para kusog ang dita. Pero dire bunta sa hinay nga dita mga ka-listeners. Arita patungod sa kapayas para green. Yang iro ga pa shout out si Tony. Shout out Tony Dog. Og mo to ka-listeners, dilatas antong vlog, no? Thank you so much for watching. O for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners, vlog. God bless itong tanan. O advance Merry Christmas.